Hi guys, maayong hapon. Ana sab ako, guys, may uban kaninyo ning takna sa kahaponon nga aduna ko'y ipakita kaninyo, guys, ning native nga utanon. Kini siya, guys, oh. Mao na gitawag og dabong sa kawayan, guys, or ubod sa butong. Mao na siya, guys, oh. Lami kini siya, guys, kay taas gyapon ni siya protina ug sustansya ug taas gyapon ta ang motaas gyapon natong immune system ani. So salamat, guys. Mao na tong native nga utanon nga akong ipakita kanimo, guys, ang dabong sa kawayan. Ug salamat, guys. Ayaw mo kalimot sa pagsunod sa suporta sa Zigado TV ug ayaw mo kalimot, guys, sa pag-like, subscribe aron daghan mo pong videos inyong tanawan. Salamat, guys. Thank you.